Lapu-Lapu City Councilor Rico Amores positibo sa COVID-19. Samtang Lapu-Lapu City Crisis Manager Mi Angkon nga alarming ang padayong pagsaka sa gidaghanon sa mga COVID cases sa Dakbayan. Si Luan Mirundina sa report. Sa telephone interview, gikonpermar ni Konsehal Rico Amores nga positibo siya sa COVID-19. Niadtong Lunes sa hapon, nakasinati siya og hilanat ug ubo. Busa pagka-Martes, nagpaubo siya sa swab test, samtang gi-rapid test ang iyang pamilya ug ubang mga sakop sa ilang panimay. Gahapon, migawas ang resulta sa swab test. Busa karong adlaw, subling mobalik ang taga City Health Office aron mapaubo sa swab test ang iyang pamilya ug mga kauban sa balay. Optimistic man ko kay ang ako kanang ako ang lifestyle kon man more on the healthy foods ya dili man ko mo drink og alcohol niya exercise ko almost every day nag-exercise man ko ako lang ako ngifis kay ilantan ako ngifis niya ang problema sa kumisis kay doon na sa kanang heart problem. Mato ni Konsehal Amores, sa nakalabayng mga adlaw na-expose siya sa daghang mga tao ug posibleng didto niya nakuha ang virus. Iyang gihimugatan ang kamahinungdanon sa kanunayng pagsulob og face mask. Ang face mask nga overcompetent nga healthy kita tanan ang kanang illegal atong mask kili nga unsay ari na sa puwang kay mag-istorya sa tao. Kanang overcompetent na kayo tanan ba nga healthy na ko di ko maiko tigali. So, mao po na kay learn my lesson the hard way. Karong adlaw, gikatakdang susihon sa mga sakop sa crisis management team ang kahimtang sa bag-ong 12 ka mga konpermadong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Lakip sa nagpositibo ang laing usa ka kawani sa City Hall. Ug ang usa ka 29 anyos nga babay kinsa bag-uhay lang nanganak ug nasutang nagpositibo usab ang iyang baby boy. Matod sa crisis manager, alarming ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa nakalabayng 5 ka mga adlaw. Ang atong buhaton sa kini nga gubat, self-discipline. Disiplina ra gyud sa kaugalingon sama sa paggamit og face mask, hugas sa kamot, limpyuhan ang kanunay mahikapan og social distancing. Sa pagkakaroon, moabot na sa 239 ang mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan ug 17 na ang nakalas. Apan moabot usab sa 70 ang nangaayo ug nakauli na sa ilang panimay. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.